pang YouTube. By buntag alas 10:30 adlaw nga Domingo, pizza size sa buwan sa Disyembre 2020. O niya magkaiuntag ka ng kuha na lang, no? Pila lang ka adlaw Pasko na. Kay Disyembre 25 Pasko na, so December 6 karon pila lang ka adlaw, mga 19 days more to go before Christmas. Good morning, no, sa baga atong baga nag-view karong buntag sa to live sa Super Balita Cebu. Mga bashers, des gawas dagan ka ba pasilo may gala. Sa des gawas sa sitio kaning bihuran sa may di ba ang mga komedya na to, pero kaya lagi mo na ba nga pag nemo abot ta na kaya sa mga bashers diri sa lungsod Milanilla sa may bihunan, no, o ga sitio kaning Tabuan. Kani ay sitio Tabuan unya karon sitio kanang sa to Siwol. Sa barangay Kalahuan sa lungsod sa Milanilla ang mga ahenta sa Philippine Drug Enforcement Agency 7. PDEA 7 o gagawin direktiba sa tog director sa PDEA 7 Regional Director Levi Ortiz, mga kasuper. Mihimo ko sa kabayba sa operation diri sa may barangay Kalahuan sa lungsod sa Milanilla nga may resulta sa pagka sikop, no, dinagpan mo ni ang dinagpan, mga kasuper, no. Pangalan mo? Rowel. Ha? Miroso. Imo edad wel? 41? 31. Biodo ulitaw o kwan? Nangita pa? Ha? Pili bata nimo? Solo. O siya ba trabaho sa Noel? Smart. Single system. Ha? Driver. Driver sa? Smart. Tapos o sa may imong kwan to kanang kabali ikaw tingala do? Sa engineer. Ikaw tingala sa engineer. Kaya ka naman sa O sa baga sa nganong ko man kanang na unda man imong trabaho nimo? COVID. COVID. Tapos Starting. Ikuan ko. Pabot na tawag. bali sabay pamaagi nimo ni ang pagdisposa ni o kaning pag kanang ginagmay lang o nya mga pila ka kuan pila ka bulto ni mga imong kuan mo kaning imong ihap nga imong nabaligya lagi well kuan ha mga pila ka bulto na ha Kuan. kalimot na ka ay si Dari ko nang boss. mo pastila may gala Talog. pili bata mo Toyo. tulo pili edad kuan pili edad sa Kabaguangan Maybe. 9 anyos sa ikaduha ha City. City sunod Kuan. Dos. 2 ang katong pa ba sundan pa ang planuhon pa day Ano? agol kagi palingo ba kay murag kahilag ko manguga manang nga para sa nga mo kuha gamay, no, doon bisi pa may nga napusasan pero doon ay gamay ngisi sa baba doon sa may kanang kuan sitio Tabuan sa barangay Kalahuan lungsod sa Milanilla. 50 grams of shabu nga gibanabana nga DDB value 340,000 ang DDB value, mga kasoper, no, ang sakmit karong buntang sa mga ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA 7, mga igala.